Ano mo ilami guys, violet ka azo, kabutra. Oh, uy, dapat pataban. Okay, mito na dis. Ano mo puhog, mamisita pagka. Na guys, mili na ko kinog sapatos. Hindi naman maarang agisahan sapatos. Tungkuan. Isa size na akin 30, 38. 38, 36 de tong katungas bay. Or 37 ba to? Pwede naman mo ko. Kana okay ka zo? Okay. No, ingon mas siya. Kana rate pila te 200? 250. Di madag 200. Di ma te. Madamo na mo gudlat. Di madag 200. 5 ba na sila? Kahit 250 na namo. Ano bali ay. Hindi na kamuhan. Saman. Ito kapag lapas kim labubo o dagka ka juday mura man sa tig buldosir. Ginoo. Ikaw. Ha? Ikaw. Hay ikaw. Tapos ko nagbitbit na sila ha. Tapos sa mete. Kuya Kinkin, bitbit na silang shoes. Shoes. Ngunit. Hawid. Hindi matagak. Yes. Let's ubus-ubus silihan. Okay. Ta. Mana may palit og shoes ni Kuya Kinkin. Da kimi sa una kimi. Sus advance gift gi ka sa isang ninang. Advance gift sa isang ninang. Isa man ang ninang dari. Ang ninang itin. Excited na sa abrihan na isang gift gi ka sa isang ninang. Ka. Biga. Wala guys, abrihan ng Kim mag-isahang regalo gi ka sa isang ninang. Thank you, Ninang. Isang ninang itil. Dato sa magipalitan og sapatos ni Kuya Kinkin. Na isang advance gift. Tapos isang moving up. Ang kalipay sa mga bata. Guys, maani rin dun. Mga yani ba? Mga makaon. Mga yani. Yapod. Kanay may isang excited na. Kanan. Ha? Ano ba? Mana yung map ya? Sa silang tolo guys, isang kuya. So, isang chocolate. Nga, marag kulit nga gold ag hapin. Iso. Ag amang batang gamay. Guys, manguha sa amin yung kay Mito atos banlasan. Mabini. Kaya manglamaun. Butangan na mga guys. Oo. Gatas. Ito guys, kay Kuan. Basta motor-taron. Oh, kanindot sa view there guys. Sa mukhaan. Okay, me too. Das nangagi kay murag hinluan man nila ni. Lagi nang bagul. Sumba na ni. Sumba. Mamba ko na ni pader kay di magsilbing mo sakay ko. Bungat. Madlig ko. Kung Titan. Una ka. Hinday. Ha? Magwaklay ra ko guys kay lisod agagianan. Musanjad jagkuan nay. Saya na makina. Solid mag baklay. Oh, kung isa taon ng lancer di kagawad, di pa adyo in taon ni mga agianan dan he, pero mulami pwedeng tao agianan. Oh. Wala mo pa. Di ko na sa mahadlot guys. Tiaw, narap ko no ilangog na. Yes, mga tijumila. Ito, kapit ba? Okay, daunahan, mauna. Bot na may dara sa mga panghuhaan no kay Mito. Grabe nang dayo og panghuha kay Mito. Na mga kauban. Wa ka kasalaw kay Mito, Inday. Hasan ni day? Ha? Hoy pagtanaw mo jag nay Hasan ra ba kuno ni dani? Na kay Mito. Tapod kay Mito. Nga tag kay Mito. Kay pajas pud de. Puy ka pajas hinog. Wala ka ka prutas, hoy. Alam mo mo tukad ay ibabaw no. Ha, buntod guys. Anay lang ubriha.
Yes, mga hatag balulit. Patod pang Jem, balulit. Hala, nagbunga. Uy, violet tong color. Wow. Uy, ito na. Tanaw. Teka, yang ti. Uy, grabe nagbunga. Tanaw, guys. Dah. Dala, guys. Dila. Okay, manghatan. Dapoy, ko ano na ha? Ada. Nagbunga. Uy, na. Mga violet, guys. Uy, grabe. Mga bazulit. Nga naman. Damabanggi. Oh, kuda ning kay mito ha. Naazo na no. Lami tang naisibot no. Naghanak ka sa ginuguna. Sino ang buto? Kanay mo ilami. Ato ko matadyo ko na to. Ansa? Grabe violet pa imo guys ha. Makabutra pa. Dali pa kagas ako. Kagas ako. Dali. Adera. Kanay mo ilami guys. Violet ka azo. Kabutra. Oh. Uy dapat. Pataban. Arang kalami ka azo. Violet. Oh. Pada. Kini mo ilami yun. Grabing naghanak ka azo guys na. Kabutra. Dan, ungkit ng garis diyan tot. Ano lamawon dito ni? Lagi, kasa. Guys, di gamong kuha. Pika sa mga Sako ta to. sabi po sako. Ano guys, Hay uday mangin. ilhan bitaw na ka magunitan nimo. Ipangkabutra nila Tara. Tara. Madaghanak kan so guys. Kabutra ang pagkabre. Dila. Dapat pa, nara violet na. Lamin ni kuanon, lalinon, balhinon to sa ato, lalinon. Lalinan. Magpaliwat na lang may gliso. Napa, na violet pa. O pa ni mga rabi sa gibalik dalom. Ito, grabe si Liaga. Narabay uday. Andara. Muna nero, maulit to kay Mito. Hilaw. Nagharap bunga, uy. Ganas pa pag-abril lang abot, kaya rang mang nabu akazo. Uy, grabing lami akazo, violet. Kanay mo kay Mito, bajulit. Pada. Yara. Oh, dala guys. Violet ka ajo. Butang sa tong silanan, Kimi. Kimi, deh, butang sa tong silanan. Pasa ko violet. Natutuwa sa habog. Nara, na, to panghabog di ta kaabot. Guys. Ay, ralami Guys, adawa guys. Mo na ralami ka dumangwa kay Mito kay kabuton ra oh. Oh, yo pa. Muna ani yung salilas ba? Dapat yun. Mabunaran niya yung salilas. Ba't yan? Tujukan lang. Nakabunggi. Dapat ko na rin. Ilimik na ko. Na guys. Di ka makuha. Arang kalami ka do. Oh, asa ka. Napi mga unggoy. Mabanggi lagi. Mabanggi. Dapat sa. Oh, wait sa. Dala oh. Sunto. Ang ulit to kay Mito. Dapa. Lagi, butang dari. Dala naman ko ha. Saka bag. Sabi mo bungog. Basal. Da, akan dai mak ni basul to. Di oy. Maak, manungag na yan, manungag. Pantay ka na yung mamaak basol. Ngayon mo kuha. Labugin na. Sana ka ikubag. So sayang. Kaya na ba yung uwan na na? Uwan nga rabi nita. Nganta. Umiyak ka, Jo. Guys, grabe naghana. Uy, lamian ni kay violet. Purple. Lamian ni kay purple ba? Yeah, purple. Hey guys, purple si Ja. Naidagko na gagmay. Ano yan, no? Magpaliwat ta na liso gab. Paliwat tag liso. Dong, kay ulit man tag kay Mito dong. Bantay bitaw mo pang tablon. Nang sibot. Yung buha diha guys kay nay kuan langob. Nay langob dadto to ah. Puna ta mga adto kay iba kun sa mga tanghas ron kay init.
bihag to. Nga magkuha. Original din ang hari ni ba? Kuha, uy. Salamat po to. Nga naghinog. Sa sa ko ah. Nga banggi na din yung sangada ni no? Papagabril na nang uhit sa pikas. Kay tamis. Pero di agad ang nakitaan guys na grabe ka sa ngilngiga. Tarawa. Bebe. Ha? Ay, ayaw na ning brown pa. Ayaw na ning brown. Kanarang green. Wala na ning brown. Daot na nina. Daot na ning brown. Kanarang green. Green ra. Kapag di pare. Karing ingan nira. Ayaw na tong brown. Kaya wala tong brown. Lata na to. Tamis ni guys. Uli na may guys. Kay di na may kuha. Tagag sako. Nga kay Mito. Uli na may. Uli na may guys. Hawit kimi. Okay. Guys, kadto to. May sa man simbahan na pa no. May simbahan na sa Babas Buntod. Nahinay. Ow. Thank you, Lord. Ha? Mau lagi nagdaon tatag kadto. Padung to agyan na atos koan. Toto. Padung to ato atos. To view clear sa to pa lake view. Ato to. Agyan na padung to dadto. Para basta tanggi ngatuan. Matagi kalajian una. Mo bitaw na. Di na miss highway o karsada. Mo na dali sa una katong palit may kamuti. Uwi na nak. Ito may padung lake view. Ay na. Ito ara rin kabas ka no. Squat. Yeah, okay. Anak ko lang pinuan. Nagazad ang mga kuan guys. Naug kay Mito. Magkon ako. Kuha ko sila nan guys ka magkuskus-kus kay Mito. Tamaw na pud mi. Diya mo ibutang sa freezer. Ano dali ra si mo. Pugnaw ba? Kimino. Ano guys? Kilaw kay Mito. Kabung kuha. Basta ko uban. Yeah. Sa ikaw naman. Guys, pagpakuskus guys. Kaya hindi mga kuan. Oh, Sayang. wala. Pilihan naman ng liso. Alay kay kabay. Antasan naman natin basta yung may wood na. Pilihan ng wood. Purple na ni hanggi kuan kuskus. Halo na ha. Purple. Bajulit. Mazulit. Dahil na guys, agamong kinuskus nga kay Mito. Diyan man butangan og kuan, condense do ka buok. Butangan po na mo og ice. Oh, sharo gyud mo lang mi. Namaw na dis. Dahil na guys, agamong condense man ang ibutang dar sa among kay Mito. Kay Mito na dis. Amis na gazini guys. Dugmo ka sa tong ice be. Laway-laway na ko makilami. Diyan. Wow na wow gajot. Na guys. Anta guys. Guys mga anta ninyo. Kalami ka jo. Anta. Anta guys ngaon. Kami na guys. Yami Kim? Kin? Yami Kim? Kamas kuya? Tanaya? Ma, nahin mo na kong tiguang. Kay nanay bungot. Misay. Sa tulis kay initin rong panahon na. Rubog na ba? Sutod. Anta guys. Lami Mga guys. anta ninyo. Guys, lami. Kimi.
Anta. Dengan tangan. Mamaya, uy. Nazo. Inom gatay. Ingani para di uhaw. Di inom og uhaw. Inom sa ta guys. Kay uhaw ta karon. Kay way klase. Way klase inom sa ta. Kaya nukasukas kay galing mo paan kaya kin. Baligya ko na tayo. Baligya ko na tayo nga ni ato minaka. Ato eskulahan. Dat. Lindod. Kukuan tagbaso. Kansikin. Kaan na gata. Yes, no? Kayo.